Hambugiro mo kay kapin. Ayaw ko manghambog. Ganina, nanghiram ko sa inyo. Dili man mopahiram. Sa imuha gamay kaayo. Imuha hapit naman likoy. Oo ah. Sino kayo? Okay kayo, bago pang gipalit. Imuha. Dako, gamay kayo imuha. Dako kayo kang tao. Alis mo daw sa Medyo ka kabalo. Pero di. Ay, suda ni oy. Bang! Ha, di juga kabalo. Hey! Pero mi. Medyo maro. Ah, gamay kayo na, dako kayong tao. Oh, suya man ka. Papalit na lagi. Kadit lang mo. Laka naman si Kudisir, palit na juga tong lato-lato. Pero bakit katuloy yung gamot ba? Wala ka bro. Iya lang mo, Jud. Iya lang mo. Ah, suya man ka. Pagpalit lagi nimo. Ah, ang nga naman suya man ko. May gamit sa mga lato-lato. Hey! ko pang itlog nimo. May pamula ko dire kay nasuya ko sa inyo. Ano karon? Ah, suya man to kay may lato-lato. Gani no. Ah, dugay ni Kudisir, uy. Chicks, chicks, pagkurto ba? Hey! May pamuli. Grabe ka mahal na ning lato-latuhan na ini ay. Maram nang itlog na ako pagkadako pod. Sa bagay. Masugo na ako Stephen no nani noon. Kay pag wala ni, di man gito masugo gito gyud. Kada sugo na ako siya ha. Mutuman gito. Kay nana may lato-lato. Hey! Ben! Ben! Asa na ka, Ben? Uy! Si Kuya Diesel to ba eh? Murag nakapalit na tong lato-lato. At tungo na ko, be. Ben, di na, Ben! Ya, asa na ang lato-lato ya? Ay, sa kadali lang, relax lang. Di ba, nagsaad ko si mo na palitan ta ka. Oh, asa na ganyan no? Relax lang gani. No, excited man kay ka. Di ba, mga sugo na ko si mo ha, ibantuman ni mo. Para palitan ta ka. Oh, O lato-lato. oh. Pero ang sabot na to, Ben. Di ba, usahay wa kay klase no. Kada sugo na ko si mo, tumano ni mo. Tagaan tag time sa patula. Oh. Asa ang lato-lato karon? Ay, sa ba, relax lang gani. No, na, nagidiri, ano, ay, sa, kuwan na. Ano? Tagaan ta kag time ron na magdula mo ron. Oh, sige. Basta pagka ugma or unya, pagtawagon ta ka, dulen ka Oh. para di na ko embargo ni lato-lato. Oh, ay, daduya. Nakalaki yung kamot niya, oh. Ah, ge. Ay sa, relax lang. Aso ning kuan, ge, medyo mahal biya kayo ni. Grabe mga tubo pud sa mga kuan dre. Lato-lato ba eh? Oh, Uy. magitlog na ko ni kadako. Asang pulan sa taka ana no, pinaka basic na mga kuan no. Sige na, sige na. Oo. Sino kayo? Kamay kayo. Dako. Pa. Ani. Hambugiro mo kay kapin. Ayaw ko manghambog. Ganina, nanghiram ko sa inyo. Dili man mopahiram. Sa imuha gamay kaayo. Imuha hapit naman likoy. Oo ah. Sino kayo? Okay kayo, bago pang gipalit. Imuha. Dako, gamay kayo imuha. Dako kayo kang tao. Ako ah. Dako kayo, gamay kayo kang tao. Okay ra. Mugiro naman kay Stephen mo. Nakalato-lato na gani. Gani no, hambugiro kayo murag kog sige sa. Alangan, ganina, wa ko nagipahiram, mga salto kay mo karon. Ako na palaway. Gamay kayo! Ah, gaya, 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 kasakit. Sampulong ti karon. Ah. Kita na to? Gamay, Ben! gamay. Asa na ka, Ben? Na, mula ko ni Kuya Disir bay, wa pagay ko kadulo. Di pa uli na ka. Tagam. Alangan, nambuhirom kayo. Buli na ka. Unya lang mo, balikan ta mo. Pasis ako.